Okay, mayong buntag na tanan mga igsoon kong tigpaminaw. Ang Ginoo magapanalangin sa atong mga ginabuhat nining kabuntagon. So ayaw yung kalimot pagpasalamat sa Ginoo. Kay ang Ginoong Dios naghatag nato og mga needs sa matag adlaw. Ang Ginoo nagatagbo sa atong mga panginhanglan. Ang Ginoo siya ang nagkontrol sa tanan. Usa let everything that has breath, pasalamati ang Ginoo. In all circumstances, pasalamati ang Ginoo. Okay? Salamat Ginoo, walay sukod imong kaayo. Okay, din kabatagon igsoon ko mga tigpaminaw atong i-share karon ang pulong sa Ginoo diri sa Episo 5. No, kinahanglan yun ang tao nga magpadayon sa pagpuyo diha sa kahayag. Kanang gitawag di igsoon nga atong pagkakristohanon, atong pagka-believers sa Ginoo, dili lang taman sa magtotoo, dapat mudanag si Kristo sa atong kinabuhi para pud mahimo kitang good model, good example og kahayag ngadto sa uban. Muna kinahanglan igsoon nga ang atong pagkinabuhi diri sa kalibutan nga adunay gitawag nga legacy, adunay gitawag nga naay padulngan, mao ang kinabuhing walay katapusan. Kaya nagingon ang Dios diya sa John 3:16, tungod sa dakong gugma samahan gipadala si Ginoong Hesukristo para ang tanan nga mutuo ngadto kang Ginoong Hesus adunay kinabuhing walay katapusan. Muna igsuon kinahanglan yun nga dili nato na siya ibaliwala. Kanang giingon ni Kristo nga if you believe in Him should not perish but have everlasting life. Muna igsoon dili nato undangon ang pagpaminaw sa pulong sa Ginoo. Dapat ato gyud i-meditate adlaw ug gabi ug ikinabuhi kini. Kay ngano man igsoon mubo ra kay atong kinabuhi niining kalibutana. Igsoon sa unang panahon niya moabot og 969 kinabuhi ni Metusela. No, grabe kay igsoon ang uban pang mga propeta moabot og 600, nahimo na lang 400, 300, 100, pinakataas sa Japan mga 145. So inga lang kinabuhi, but karon nga henerasyon swerte na kayo moabot ka og 80. Mao na igsoon grabe gyud kayo ang kinabuhi. So giingon diha sa Ecclesiastes 12:7, ang tao adunay kamatayon. So ang pagkamatay sa tao nga adunay padulngan. Ang iyahang kalag mao nay atong ampingan ug ang kinabuhi nga dapat atong padulngan paingon sa walay katapusan. So karon nato i-emphasize igsoon kaning kinabuhi sa tao. Ang tao bid up of three nga naa sa iyahang kinabuhi, mao ang lawas, kalag ug espiritu. So kaning ato ang lawas mao ni nagkinahanglan og kanang gitawag energy. Mao na mukaon ta para atong lawas mahimong energetic. So ang ato pong kalag kinahanglan pod mahimong mahimsog. Dili siya magmaluyahon, dili siya magmasakiton usab. Kay ang kalag nga magmasakiton gapadayon na pagbuhat og sala. Pero gusto ka nga mawala ng sakit sa imong kalag ug espiritu, dapat mukaon ta sa pulong sa Ginoo. Mao gani na nga ingon ang Dios diha nga simbaha ko di sa espiritu ug kamatuoran. Mao nang atong kalag ug espiritu mosimba diha sa Ginoo. Kuni atong lawas nga usa ka kabhang, no? Kabhang nga kining lawasa dapat ampingan yunig ayo. Kay mao ni ang sudlanan sa balang espiritu. Nga mao ni ang templo sa balang espiritu. Dapat kining lawasa dili nato abusaran, dili nato imnan og makahubog, dili nato gamitan og mga sigarilyo nga makadaot sa lawas, ug kining lawasa dili po ni gamiton nga mamalikas, dili gamiton nga mutunglo sa atong isig ka tawo, ug dili nato gamiton ning lawasa para sa kalawayan, sa kauwag mo sa padang matang nga makadaot sa lawas. Kay ang lawas is temple of the Holy Spirit. Dapat ato gyud siyang ampingan. So mao na karon igsuon ang tawo nga adunay kamatayon nagipadulngan. So kining lawasa kung mabiyaan na ni, mamatay na ning lawasa, mobalik na ni sa yuta. So kahinumdum ka sa gadapader nga gihimo si Adan gikan sa yuta.
ug kining atong espiritu katong sa dihang gihuyupan ta sa Ginoo ug nga anan tay gininhawa. So kanang espiritu pag mubiya na kamatayon naman, so mubalik na dito sa tag-iya, mao ang atong Ginoong Hesus, mao na atong Ginoong God the Father nga mo itag-iya sa atong kinabuhi. Sa wa pa mataw si Abraham, si Hesus na nadaan. Mao na igsuon ang pinaka-real genuine good ani igsuon. Kining tulo, ang lawas, ang kalag ug ang espiritu dapat himsog ni siya. So kung gipakaon nimo ang imong lawas, meaning love yourself. Mao na giingon sa Ginoo pod nga kung love nimo ang Ginoo, love nimo imong sikitaw, love po nimo ang imong kaugalingon. Mao na igsuon ang pingi kini nga lawas nga mahimo ni siyang tigdadaig sa Ginoo, nga mo glorify ang Ginoo sa atong kinabuhi. Nga magtigom tagbahandi didto sa langit, nga walay anay, way taya nga mukutkot niya ng imong mga bahandi. Mao ni ang pagserbisyo diha sa Ginoo. Igsuon pinaka-kompleto, pinaka-happy nga tao sa kalibutan na ay Kristo. Unsaon nang pinakasikat ka diha, pinaka-famous ka sa kalibutan, apan wala kay Kristo sa imong kinabuhi, kawang lang ang tanan. Mao na hukman ang kalag. Mao na ang kalag nga naa sa tuwa karon. Mao ni gitawag nga naay pagbati, makakita ka, makadungog ka, makatilaw ka, mao na ang atong kalag. Kusian na imong panit, kung masakitan ka, mao na ang imong kalag. Kung makadungog ka, mao na ang imong kalag. 5 senses na igsuon. Kung makakita ka, mao po na ang imong kalag. Na kung wala na nakaron ang imong lawas, wag tang po na siya. So mao man nakaron ang muatubang kay nangingon ang Ginoo, mubalik ako, kuwaon ko kamo, ilisan ko kamo incorruptible body nga dili na madunot. So mubalik na ang pagkakita, mubalik na ang pagkadungog sa imong dalunggan, mubati na ang imong dila ug unsay lami, ug ang imong panit mubati unsay kasakit. Karon igsuon kung imo gyuning sabton, ilisan kag lawas nga di na madunot. Ang problema da karon kay kung wala ka da nabilong sa Ginoo, di man ka ilisan og incorruptible body, didto man ka paingon sa lunang sa sala, didto man ka lunang sa kalayo nga imong gibuhat nga mga sala, kay imong manggitagad ang mga buhat ni Satanas, ang mga bitik ni Satanas, ang mga trabaho ni Satanas, nga unta ka ng impierno para man kay Satanas gusto man ka magapil-apil, gusto man ka mo enter sa iyang mga binuhatan. Mao na igsuon maani nimo kung unsa ang imong gibuhat. Kay nag-ingon gyud ang Bible, ang tawo nga nagpadayon sa pagpakasala iya sa yawa. So nga karon nabilong ka dito kay Satanas. Kay nagapil-apil man ka, nagpadayon man ka sa pagpakasala. Apan ang tawo nga nagpadayon sa pagtinarong, kinabuhing walay katapusan. Mao na igsuon lisod kayo kung atong kaugalingon ang matuman dili ang sa Ginoo. Nga dapat unta ang Ginoo'y mao'y matuman sa atong kinabuhi. Kay daghan may kay karon nga nagsangpit sa ngalan sa Ginoo, apan wala di ay sa plano ug sa will sa Ginoo ang atong nahimo. Ang atong mga kaugalingon nga mahimo tang sikat, mahimo tang famous, mahimo tang kwartahan, pero ang atong ngalan wa man malista sa libro sa kinabuhi. Na mao na karon ang giingon sa Ginoo sa pinadayag nga ang ngalan nga mga wala malista diha sa libro sa kinabuhi igatambog ngadto sa linaw nga kalayo. Na unsa man karon igsuon kung wa ka nagpalista. No na kinahanglan dawaton nato si Hesus nga atong Ginoo ug manluluwas. Tapos kinahanglan maghinulsol gyud ta sa atong mga sala. Kay Ginoo anda mo pasaylo sa atong mga sala. Ug ang ikatulo para mapatikan ta sa balaang espiritu nga kita iya sa Ginoo, kinahanglan gyud ta musunod ta. Magpabaptize gyud ta diha sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo para matawag kag anak sa Dios. Mapatikan ka sa balang espiritu nga ikaw iya na sa Ginoo. So, welcome to the family of God. Dili ka igatambog ngadto sa linaw nga kalayo kung ang imong ngalan na lista sa libro sa kinabuhi. Wala igsuon ayaw kumpiyansa kay mobalik si Kristo katong mga tawo nga naay Kristo. Pero katong walay Kristo pagasilutan. Apan ang tawo nga naay Kristo i-rapture ug ubanon sa iyang gingharian. Salamat ug